pasiuna nga pamulong nga isuni ni Mayna. Nagwonder ko mga tigsuunan nga no, ang katawhan sa Ginoo bitaw nga they have to learn the hard way. Hmm. Nga sayon ra unta kaayo sa ilang pagkinabuhi kung dili lang unta sila supakiro ba sa Ginoo ba. So sa ilang experience dito sa Babylon, mura og that was enough for them to realize nga they were slave. Earning a livelihood through kanang forced labor. Unya, pero despite ana ba sa ilang paghawa dito ang uban din nakahawaon kay naka-adapt na sila sa kalisod. So, ma-imagine ako nga ang kahimtang sa katawan sa Ginoo papareha ra gihapon sa ato karon. Kay di man gid 100% nga nagdawat sa Ginoo nga straightforward na siya namang gi kuan dire ditor-ditor ganagmay. So, murag dili po tingali maayong di nato kakuhag leksyon na kining atong pagditor sa kinabuhi, maghatod gid nato sa kanang kabasulanan bitaw. Oh, yes, exactly. Kaya ang tinuod, ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, expected na siya kay niamanta sa lumba sa pag-alagad. So, expected sa atong pag-alagad karon na ay mga pagsulay, tentasyon, mga balatian, mo nagiingon niyang mga gumunhap sa kinabuhi, dako kay nga pagsulay og mabiyaan ka sa imong bana kay tuan nakakitaglain, unya na ay imong negosyo na palpak, labaw pa gyud kung nahimo kang biktima sa mga kalamidad. Parehani ang uban nato kay suonan karon luoy kay wa man nagpasabot nga nagbiya sila sa pag-alagad pero it's part of the consequence of the faulty nature tungod sa ginahimo pod sa tao sa atong nature. So, ako masabtan makigsuonan nga ang Ginoo wala gid kibali even from the very beginning wala gid siya steadfast ang Ginoo. Wala gid siya ingon nga mo atras kay nabugnaw siya sa atoa. He is always there. Kita mo ning biya mo side tagamay ba ana no mo liko-liko. So, ang Ginoo nagatagad like what Pastor Gingging Asoy mention, ang Ginoo nagahibalo sa tanang detalye sa atong kinabuhi bisan sa atong mga buhok nga mga hulog ug tanang mga basta tanan hibalo gyud ang Ginoo, imposible niya.